wa kay Ginoo, wala kay spiritual life. Kaya ang Ginoo is life o spiritual na siya. Mao bitaw na nga din ang pagkaon kuno nga espirituhanon mao kining pulong. Kaya ang tao di mabuhay sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Wala aniya ta diri aron pagpangaon sa pulong sa Ginoo aron kita manang giingon mabaskog, magbarug, magpabilin diha sa tubangan sa Ginoo. Labi na nga nasayod ta nga panahon haduol na, no? Nga dili lang kay haduol na, aduna gayoy dakong mahitabo. There will be a great tribulation before mubalik ang anak sa Dios nga mao si Kristo. Mo na iyang gingon mismo si Kristo. No? Great tribulation, sukad pagtukod daw sa kalibutan, manang gingon wala pa na mahitabo. Mo na nga si Kristo ni ani aron paghatag kanato og paglaom. Mo bitaw na mag-awit ta siya atong life, siya atong hope or strength, siya atong paglaom. Ang Jeremiah or Isaiah ba na o Jeremiah, ang purpose of Ginoo is to give the future and the hope and the future. Maghatag na siya paglaom o kaugmaon nato sa tao. Ay sa tinuod lang, mo bitaw hinungdan ang tao is appointed unto man once to die. Pumatay gyud ang tao. Kaya nga naman, sama man na sila sa bulak malaos, nga din, mawad-ag kusog mo ng mga tiguang, wa na'y kusog, kaya sama man sa bulak. Munang dunay awit nga gingon, my strength is in you, Lord. Kung basahon nimo ang sulat ni Salmista David, nagsulti siya, pangitaan ninyo ang kusog sa Ginoo. Kay lahi ng kusog, nato, nga gihatag ka nato sa Ginoo, kaniadto pa, nga diin ka na malaos ra. Huwag bitaw ng kutob lang ta sa 70, wa na ta kayo kusog. Maingon na lang tayo, natural kay mamatay yun ang tao, maluyag yun ang tao, kay appointed lagi. Mo na si Kristo, adunay mga pulong dinhi na nagsulti, pangitaan ninyo ang kusog sa Ginoo. Kaya ang kusog sa Ginoo, mo na atong kinabuhi. Lahi na atong live diri sa kalibutan. Atong live sa kalibutan is about pagkaon lang. Una dito mabuhi sa tinapay lamang. Nga naman, malaos rata, antod nga din kita di naganahan mo kaon. Mao nang gingon sa Ecclesiastes, no? Basahon na nimo Ecclesiastes chapter 12, sa diha nga moabot na gani nga mangit-ngit nimong pananaw. Dinay na mo galing ang imuhang mga ngipon, mo nang gingon niya diya. Makamata na kag sayo, di nakakatulog, huni lang sa ibon, makamata gyud tinuod man gyud na, dili lang ibon kay wa may ibon sa mo ha. Makamata kog sayo tungod sa tugtugaok sa manok. Kabalo na kog sa gyud. Magsugod ang tugtugaok sa manok alas 3 na. Mao na permiro yung tugtugaok sa manok ako ginang gipadid-an. Mo na nga din, magtukaw daw ta. Yung ni Jesus Christ, basig pagbalik sa Ginoo ba, inigtugtugaog sa manok. O bitaw na nga din, kung tugtugaog na ganyan manok, wanang yung pag-ampo na mo. Wanang nga din, ako sa tinuod lang, na maginingingon sa pulong sa Ginoo nga din, ang mga damgo sa nakapagpugaw, awakening, kanang dreams, or kanang dreams sa mga iya sa Ginoo is gingon sa numbers. Manang ang Ginoo nakigstorya niya through dreams and vision. Mga pananawon. Gadto sa mga preacher, kay tagaan mo ginag vision ng preacher. O bitaw na ako yung nakita nga vision na do kabuk yun. Kanang gitawag og committed to mission. Kanang committed yun, kanang nag-commit yun ko ba? Kanang gi-commit yun ako kung kagalingon Diyos Ginoo. Kaya niabot pag-contact na nga din ang ako ang manghod ng invite, no? Pero kabalo siya nga di kumuban. Mato nga samtang sige mig istorya, mo na nakaingon jud ko nga Lord kung dili day committed ko nimo sigurado ko uban. Okay, committed man ko nimo Ginoo. Mo na naka-commit na ko sa akong kagalingon nga mga lagad ko nimo. So therefore sa time nga diin nga ating pangalagad, ting simba, tigday, tigpasalamat, adlaw sa Domingo, ug committed ka,
Ayaw gyugwala. Di ba? Muna nga naglipay sila sa dapit. Malipay pa sila karon, inigabot sa panahon. Manang moingon nga ang Ginoo matinud-ano niya atong mga matinud-ano niya. Unya matawag ba di kag matinud-ano na? Mo bitaw mahimo lang tang matinud-anon kung atog yung gikumit atong kaugalingon diya sa Ginoo. Muna nga kamo committed ba mo sa Ginoo? Aron wala gyud makababag nato, aron makalahutay ta. Muna yung revelation sa Ginoo nako itong miaging gahapon. Dapat yun ay Lord, mag-commit yun ang tao diya sa imo ha. Kaya ako committed man yun ko sa Ginoo. Muna hinungdan, ang akong mangod niingon, kabalo man ko nung nga di yun ka musugot. Oo, di yun ka musugot. Dili na ko ikambyo ang ako ang knowledge sa diha nga ako nahimong Kristohanon. Kay kanang knowledge, hingon ni Apostol Pablo, excellent daw na, pinakamaayo yun na, kaysa kinabuhi. Kanang nasayod ba? Kanang wa masayod, okay lang. Total, mwingon siya lang na chance, pero di ay, kanang mwingon kag na kay chance pa bitaw, mo absent lang ko rin, kay na ako'y chance ugma. O, sunod Domingo lang ako. Diyan na may bawaan nga, kung ikaw ba committed sa Ginoo. Diyan na may bawaan, kung dili ba. Ang ikaduha nga, vision, o gyatag sa mga vision sa Ginoo, kaning date ba? Siguro kamo di mo mutuog yun, siguro sa akong gisulti nga, kita, nangalagad sa Ginoo, dili ta mamatay. E mo man naggingon sa Bible. Mo bitaw na nga ingon si Jesus Christ sa 1 Corinthians, si Apostol Pablo, ingon siya sa 1 Corinthians chapter 15. Although gibalik ko ni, pero wa na nga ako na-explicar ninyo. Ako gyud nabati nga din ang date gabi gipadayag sa kuha. Nga the last enemy maubita ng buntugo na sa Ginoo aron kita gayod dili natataptan. Unya ang makalahutay, makaubirkam ana nga din in the last days. I-destroy sa Ginoo ang enemy. Nga ang atong enemy mao kana ang kamatayon sa atong lawas. Nga ang gusto gayud sa yawa nga dili kita kalahutay. Dili kita makapadayon pa pangalagad sa Ginoo aron di ta kaabot anang resurrection. Anang changes in the twinkling of an eye, dili na to makabot ang crown of incorruptible. Kay crown man na, maubita nang nagdagan ta sa lumba sa kinabuhi. Ang ato ang gilumba karon ang kinabuhi, nga walay katapusan, nga nag-andam, nag-atang nato. Mao man atong ipinaglaban sa pangalagad sa Ginoo, wa man ta nagsimba dinhi aron lang mamatay lang ta. Di na lang ko musimba kung mamatay man lang ko kanang gisulti sa Ginoo. Dili na tinuod. Si Kristo gani ang life, pag anihin niya, nabanhaw siya, manang gingon, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Wato kita sa sky, kay siya nabanhaw, kita nabanhaw na po. Na tayo gitawag og new life, dili lang eternal life, new life. Kanang new life is, kanang naglakaw sa espiritu ba? Spiritual life, kay lahi kanang natural life, kanang natural life, kanang imuhang life nga wa kay Ginoo, wa kay kay Ginoo, nga gitawag ka og hidden. Kanang mga hidden, mga taong walay Dios, wa kay Ginoo. O bitaw na naipulong say mabasahan ako. Nakaila daw ta sa Ginoo, pero ang Ginoo wa kaila nato. Munang gingon sa man nyo pagkibalong nakailang Ginoo ninyo. O bitaw na nga karon, ang atong hisgutan karon. Basaw daw sa niyang Titus ang gisulat ni Tito sa chapter 2 verse 11 to 15. Nga din kini ang gipadayag sa Old Testament nga ang Ginoo niani daw is to give, ang iyang purpose is to give the future and the hope, or the hope and the future. Matod pa niya din sa Titus chapter 2 verse 11 to 15. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Kay ang grasya sa Ginoo nagdala og kaluwasan, gipakita ngadto sa tanan tao. Gipaila ba, no? Appeared to all men. Sa verse 12, teaching us that tudlo, pagtudlog ana, denying ungodliness and worldly lust,
we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Kinahanglan magtudlo ta nga inguna na nga i-deny ng godly o godliness o kanang worldly lust. Kinahanglan itudlo daw ng mga godliness o kanang ungodliness, kanang dili pagka-Diyos nun o kanang dili o kanang kalibutanon nga pangibog, itudlo gyud daw na nga we should live soberly aron mabuhi gyud ta diha nga maisugon ba nga malahutayon, mapadayonon nga matod pa niya righteously and godly in this present world nga diin kining panahon na ining kalibutan aron karon present world karon ang iyang giingon mo na inong daningon sa verse 13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Mo na nga tutukan nato ning dalaygon nga paglaom nga din kanang mahimayaon pagpakita sa dakong Dios o sa ato ang manluluwas nga si Kristo. Mo na tutukan ron. Mo na atong hope karon nga kanang si Kristo mo anhid dinhi. Matod pa niya din sa verse 14, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquities and purify unto himself a peculiar people jealous of good work. Sa verse 15, these things speak and exhort and rebuke with all authority, let no man despise thee. Ayaw tuguti nga adunay magpaspala kanimo, anang magbinuang lang nimo. Nga matod pa niya, mututok yun ta sa dalaygon og mahimayaong paglaom nato nga din kanang dakong Dios nato so pag-anhin niya dinhi. Uban sa atong manluluwas nga si Kristo. Nga kana si Kristo who gave himself for us, mo na naghatag ka nato. Iyang gihatag ang iyang kaugalingon for us. Sa unsa pagpaagi nga gihatag niyang kaugalingon niya kanato. Iya bang gihalad ba? Siya mo ay nagbayad sa atong sala, kay ang bayad sa sala mao nang kamatayon. So therefore, nagpakamatay siya. So kay gibayra na, wanang gigon magpakamatay lang gyapon dayta. Kung nakasalata, asigurado patay kita kay ang bayad sa sala kamatayon man. Kapit tanang mingon ko ninyo, ang tanan nangamatay, nagbayad siguro sala. Manay, gingon sa Bible, lili sa ako ha, nagwali man lang ko. Muna nga karon mangisog na ko about anang pan kay wagyoy nagtudlo about kanang pag-anhin ni Kristo nga naghatas siya live. Kaya tagad siya nag-live, niya kanang live, siya na mo guide ana. Siya na mo protector nato. Mao bitaw nang gi-prophecy dito ni Isaiah nga tingon siya, wala daw kuno magbubuhat og hinagiban para anang mga tawhana nga iya sa Ginoo. Ug walay hinagiban nga para kanimo. Unsaon na lang ng pulungan na. Manang giingon niya ang pulong sa New Testament. Bisan si Apostol Pablo ug si Jesus Christ nagingon, kung ang Ginoo uban kaninyo, unsa daw mahimo sa tao? Mao po nagingon ni Apostol Pablo. Kanang naa ka nato ang Ginoo. Unsa daw mahimo sa tao nato? Sa tinuod lang wala gyud kay gamhanan ang Ginoo. Ang Ginoo gyud tagiya sa kinabuhi. Siya may nagbuhat nato, siya po'y magbuot nato. Gani ningon gani siya ay nagpamang, siya ay nagpabungol. Siya ay nagkanang gitawag og nagtuklod sa imuha nga din di nagyud ka kahinumdum sa Ginoo. Siya mo ay nagbuhat sa mga blind. Siya tanan. Muna giingon ni Jesus Christ sa John nga wala gyud na hitabo diri nga na buhat diri nga mga butang nga gumikan niya o dili gumikan niya, siya gyud ang tanan. Siya mo'y nagbuhat kung nahitabo nimo tungod man lagi alaw na sa Ginoo nimo. Mo bitaw nang dunay tulo ka bahin nga din as sick and knock. Kanang as prayer na kanang sick kanang pag-ani diri sa simbahan aron maminaw ka kay pangitao nimo kung di man ka mubasa dapat mubasa gyud ka
Wanang gingon kanang nak pagbasa po mo dito aron maaprubahan jud kung matinuod ba ang giwali sa pastor. Dili lang kay ingon magduwa-duwa ka, magsigil ka paabot nga wa ka nagbasa. Manang kung nakon jud nimo kanang i-search pud nimo. Pero importante paminaw gyud kay diha man ang pagtuo magagikan sa pagpaminaw. Manang muani gyud ta diri aron paminawon nato. Unya usala ka adlaw gyud ang gihatag sa Ginoo sa tuwa. Nga din himayaon nato ang Dios aron ang Ginoo bisan asa daw ta muuban siya, pero kung dili nato na mahatag mo nang gingon siguro dili ka committed sa Ginoo. Mo na nga ang gingon ni Titus atong tutukan ning blessed hope kay there will be a great tribulation unya. Unsa man ato paglaom daw kuno kumuabot na kinsa may nagpasalig ninyo, do na bay nagsulti ninyo nga rapturon mo dayon? Uldo daghan. Pero kinsa man ang rapturon, di manggani diri sa Bible nagsulti manggani na siya kung kinsa iyahang mga pinili. Nagsulti manggani diri sa Bible kung kinsa gayud ang iyahang tao o kinsa gayud ang nakaila sa Ginoo. Muni ang pulong sa Ginoo is judgment. Tanang judgment decision na sa Ginoo, tanan ang dili mo ilan ako o di po na ilan sa Ginoo. O bitaw na nga importante nga doon na tayo pulong sa Ginoo. So therefore ato nang isgutan ang hope. Atong giawit ganiya is my life is in you. Tinuod yun na ang atong life nasa Ginoo kay kini atong life man good is appointed unto man once to die, mamatay jud ni. Pero siyempre di man ta gusto og kanang wa tay paglaom. Doon ako'y nabasahan. Although ako lang ning gibalik ninyo nakainumdum ba mo wala basta ningon ko ninyo nga in the grave diya sa lubnganan there is no hope in the truth. Sa kamatuoran ang tao nga nasa lubnganan dili na nakalaom. Mo bitoy nungdan ang Ecclesiastes. Ako ninumduman nga matod pa niya dito nga nagaingon siya, kinahanglan mo join ta sa mga buhi. Kay in joining the living there is hope. Kanang living ba muapil ta sa mga buhi? Unsa nang buhi? Bisag ikaw buhi, muapil gyud ka sa mga buhi. Kanang buot pasabot ni Apostol Pablo ba, present your body a living sacrifice. Kanang tinuod yun ka ba, nga naghalad sa imong paggalingon, kanang buhi yun ba, kanang committed yun ka sa Ginoo, kanang loyal yun ka ba, faithful yun ka sa Ginoo, kanang commit na yun na imong paggalingon sa Ginoo, aron ang Ginoo, labi na karong panahon na ron, gamay na lang ang panahon, mabitan na ako, kumuapil ko ng mga happy-happy nila, ikambyo na akong Domingo, mapil ko sa happy-happy, pagkaugma na, wala na, kuman na. Pero hunaw na ang sugo sa Ginoo na transgress nimo. Kung imong na transgress ang sugo sa Ginoo say tawag ana sala. Unsay bayad ana, kamatayon. Unya mangayo kag pasaylo, sigurado ka kang pasayloon sa Ginoo. Mo bitaw nang magtuon ta kung saon nga ang Ginoo mo pasaylo nato. Manang gingon, if ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask whatsoever it shall be done unto you. Dili na mahitabo ang imong gipangayo kung ikaw walay pulong. Bisag naa kay Ginoo, wa kay pulong, kanang pulong nga angay nimong buhaton aron ihatag sa Ginoo ang imong tanang gusto. Mo bitaw nang mag-ampo ta ang gusto sa Ginoo, kanang will sa Ginoo. When you pray, go to the closet room. Mingon mo gibalik-balik na ako lang nang gipa-remind sa inyo ba. Kaya binuhapit na mo balik ang Ginoo mo ni akong gingon sa inyo. Ang atong paglaom is kaning pulong sa Ginoo nga nag-comfort nato nga there will be a twinkling of an eye. Nga kanang pag-abot sa twinkling of an eye, makasud na ta sa kingdom of God. Nga kanang kingdom nga gospel ni Kristo nga din, pangitaon yun nato naguna. Mao na importante nga din, ako nagsulti ninyo nga ang kingdom of God is our hope. Ay mao na ang promise sa Ginoo. Mao na atong tutukan na, mao na yung gingon sa diha nga moabot na. Kinahanglan, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Una siya mo ani dinhi mo natutukan kay mo na atong paglaom karon. Mo na maghisgot jud ta sa paglaom. Kay di ta makaingon tanang Kristiyano na ipaglaom. Abi nimo karon panahon na ron. Ang Bible nagsulti nga mubiya ang mga tao, mubiya ba? Dili mudut-dut, way giingon nga ang mga tao sa uling adlaw mandut-dut. Ang iya nang giingon, ang mutawag sa ngalan sa Ginoo sa uling adlaw maluwas.
Ang pangutana ba, nanawag ba gyud sila? Usaw man nato pagtawag nga aron ang Ginoo gayud mo tubag. Matod pa ni David. Katong nahadlok sa Ginoo, niya motawag sa Ginoo, mao kato ang tubagon niya. Nya kung wa nahadlok, magsigil at tawag. Tubagon ba din na sa Ginoo? Once gani na inasulat diyan nga pulong, muna kong gingon, basahan ninyo. Kay tulo ka butang ang gisugod sa Bible. Pangayo, pinaagis pag-ampo. Pag-ato simbahan, aron maminaw, pinaagis sa wali. O pagbasa bilang pagpanuktok kung tinuod bang giwali ni pastor, kung ibut pasabot sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, ang Ginoo hapit, naging mo balik. Muna po isulti ninyo, ayaw mo paglaom lagi, balik kong kugyod ni bilang comfort naman na ako ni. Kaya muna yung gingon diri sa verse 15 ha. Sa Titus chapter 2 verse 15. These things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise. Di, ayaw tugutin nga din ang tao magpasipala. Nga matod pa niya, kinahanglan i-rebuke yun na ito. Budlungon yun ba kay kana ako, mubadlong yun po ninyo, basip niya, gumabot ang panahon, muundang mo. Namang gitay, mga ang tao gayud muundang mo, may gingon sa Bible good nga kita, manang magsigit ag-anhid din, aron i-comfort nga di kita muundang. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo nagisgod yun sa ulang adlaw ang mga tao, magkatibulaan ba, tungod kay nga naman, ang kadautan sa kalibutan, nagpalibot na, unya, ingon na ni Jesus Christ, ang gugmas kadaghanan, mabugnaw. Niya, musugot ka, mabugnaw ka. Mabitaw na nga kanunay tanian ni dire aron makumporta. Muna, ang 1 Timothy chapter 5 verse 20, ingon pa si Pablo kan Timoteo, them that sin rebuke, badlunga before all, that other also may fail. Aron ang uban pod mahadlok, rebuke mo nang sulti gyud ninyo. Aron ang uban siguro mahadlok mo na, pulong mo ni sa Ginoo. Mo bitaw na ang kinahanglan jud importante nga kita mahibalo, no? Niya atong kinabuhi karon. Doon ako isulti sa inyo ang akong nakita vision kada kang abutin niya atong kalibutan. Pag once gani magpadayon ng gira, siyempre musunod jud ng China. Pag once nga musunod ng China, wala na nay kaundangan sa Soros. Kamo kita wata nagduol kay wa man ta naapil. Layo man ta, ana man na. Sila ra dito. Doon ay mga balita, although kanang gingon, kana sinugdana na sa gira, Third World War kanang abot lang, nasayod ba mo nga maundang na or di na maundang, basta ako mingon ninyo, pag once gani na imusunod na, beginning na kay kaniya to pa pagsugod na, ingon ni Jesus Christ, that is the beginning of sorrow. The end is not yet. That is the beginning lang of sorrows. Kung padayon na, wabito na kung gingon ninyo, nakadiin ka ng yung panahon nga din ang Ginoo nagsulti, nagpadayag, hinanglan, mahibaw ta na kay usab na kailahanan. Mo bitaw na nga do na tay gamay chance karon, kinahanglan committed na ta sa Ginoo. Pag mungalagad ka, pangalagad jud, ayaw ikam jud ning adlaw ni. Unong kaadlaw gihatag sa ato, pero kini sa kaadlaw mo ni ang gihatag sa Ginoo nato aron siya tahuron, himayaon, o kanang gitawag daygon, labi na nga din siya atong balaanon o pasalamatan, o kanang gitawag og daygon ang iyang mga pulong nga din nagpadayag nato, nagsulti nato. Muna iyang gingon din sa sulat ni Apostol Pablo sa Ephesians at sa 2 Timothy. Ingon pa niya sa 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 5. I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom. Sa verse 2, preach the word, be instant and in season, out of season, reprove, rebuke, exhort with all long-suffering and doctrine. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers having aching ears, and they shall turn away their ears from the truth,
and shall be turned into feebles. But what that in all things endure affliction, do the work of an evangelist, make full proof in the ministry. Manang giingon ni Apostol Pablo kang Timoteo, nga gi-charge niya si Timoteo diha sa tubangan sa Ginoo kang Kristo Jesus, nga hukman jud niya ang mga buhi ug patay, kanang mga nangalagad sa buhi, kining atong papangalagad buhi manini apil man ta sa living, kanang tinuod jud nga naghalat ba, kanang dili nang ingon, kanang patay nga nangalagad, kanang baliwala lang niya ba, kanang patay di naman ang mubati, di ba? Kanang nangalagad bisag niya to sa simbahan niya, way pagbati nga kaning pagsimba di ay mao nang giingon ako, way prepare, kanang wala prepare, kanang wala siya ay kanang hunahuna nga kanong nagsimba siya, walay mga butang ba nga giisip niya ba, sa tinuod lang ang last akong giingon sa inyo karon nga diin nagsimba ta tungod sa ato ang paglaom, muna nga aron makabatud tag paglaom, muna ang quick, muna ang mga buhi nga diin nagsimba na ninuod jud nga diin gusto niya makabot kanang gitawag incorruptible body in the twinkling of an eye, kanang dead, kanang baliwala lang ba nag-charge niya nga din kini daw kunong pulong nga matod pa niya shall judge the quick and the dead, or his appearing and his kingdom, o kanang at his appearing at his kingdom, kanang pagpakita daw kuno sa kingdom sa Ginoo, mo na ang nag-judge sa mga buhi ug mga patay, kanang nangalagad sa Ginoo nga tininuray ug dili tininuray, kadaghang manggay nangalagad nga mingon lang gyud sila nga basta nangalagad lang okay, total nisimba man ko. Bo bitaw na nga din ingon ang pulong ni Apostol Pablo, present your body a living, kay dunay nagpresentar sa body patay. Mo bitaw na nga ningon siya a living sacrifice, holy, acceptable sa Ginoo. Ang tugad nga matod pa na balaan na og kanang dawaton yun na sa Ginoo, kanang binalaan mo na ningon siya, iwali kining pulong nga mahigayong kagwala, i-reprove, i-rebuke, exhort with all long suffering and doctrine, uban sa pag-amtos ug kanang gitawag og sa mga pagpanudlo. Nga naman moabot lagi ning time mo ningon siya, for the time will come when they will not endure sound doctrine. Kay moabot ang time nga ang mga tao gayo dili naganahan sa mga doktrinas pa nga pagpanudlo ba. Manusay di na sila kanang gitawag, di na sila ganahan kayo moadto simbahan, total na may gitawag og si tawagan na live stream na kana wa ta kabalo nga ipabilin ba na og ipaon ba na sa mga pastor, kay siyempre ang uban napamanta under pamanta sa protocol sa government nga di pa mag-gather, muninungdan ang uban malipay na lang nga moadto dito sa ilang balay as long nga di nagisgot sa pulong sa Ginoo, total pulong man na sa Ginoo, mo nang iyang gingon nga din moabot ang panahon dili na sila mulahutay sa sound doctrine nga nang kanang pagpanudlo nga dapat manudlo gyud sa balay. Nga naman, but after their own lust shall they heap to themselves teachers. Tungod sa ilang kagalingon kanang naamang sila mga pangibog, mangita na lang mga magwawali nga kanang muhapuhap sa ilang dalunggan ba, having itching ears. Ingon nga ang ilahang dalunggan daw nagkatol nga kanang kamatuoran ba di sila gusto ana, moabot man gyud na manang hinungdan niingon si Apostol Pablo kang Timoteo, mahigayong kagwala kinahanglan i-exhort nimo ni, kinahanglan imo gyud ning i-rebuke o rebuke, matod pa niya the word of God, reprove, ipa-reprove gyud sa ila ba, mo na ako gi-reprove gyud nako sa inyo nga din unsa magyud gusto sa Ginoo diri. Ang gusto sa Ginoo diri magbalaan jud ka. Ang gusto sa Ginoo iunor nimo ng adlaw, kay mao ra na ang gihatag sa Ginoo nato nga din makapaulay ta bilang kung iyamang kita sa Ginoo, mao ra gina ang time nato i-serve, give thanks or i-worship ang Ginoo, or unsa pa nang mga butang kanang mingon ta he is worthy to be praised unya wa day nato siya dayga mingon lang to sa laing adlaw. Mabita na iyang giingon nga din unang kadlaw imo ha, ang isa kadlaw iyahan ha,
Wa bitaw na nga dili tanan daw kuno nagtawag Ginoo makasud sa langit because wa man gud sila nagpalo sa will of God. Ang will of God is one day lang. Dapat ma-convince gyud ka ana kay kanang na-convince anang one day nga lahi na sa unong kaadlaw, mao kana ang tinuod nagkaon sa Ginoo nagpasalamat. Mao gina ang nagpasalamat bisa pag kanunay ka nagpasalamat sa panimalay. Hindi ba ka na magpasalamat sa Ginoo, dili na will sa Ginoo kay ang will sa Ginoo nga pagpasalamat ka nang muanhi ka dinhi nga maghalad ka kay kanang halad mo na ang buhat sa pagpasalamat sa Ginoo. Mo bitan ninyo si David, I will enter his gate with thanksgiving. Nabay gate dito thanksgiving sa balay, naa diri sa balay sa Ginoo. Mo nang dapat muanhita. Mo na ang gitudlo ni Apostol Pablo kang Timoteo, before daw moabot ng time, kinaagi moabot ang time nga di ng mga tao, di na ganahan ka maturan. Bisan ikaw siguro, amot lang kung ganahan ba kag kamaturan. Pero kung ganahan kag kamaturan, mo ani gyud ka diri. Kani ani man ka dinhi, gusto ninyo ang kamaturan. Mo na ibuot pasabot sa pulong sa Ginoo nga nanganita diri kay kinahanglan nato ang kamatuoran kay nga naman moabot gayud ang tao nga diin moabot na ang panahon nga mangibog na sila sa ilang kagalingon niya, mamili na lang sila og mga magwawali nga diin aron ang ilahang kakatol sa dalunggan ba matambalan lang nga mao nang giingon, and they shall turn away their ears from the truth nga diin magwawali lang ilang gipangita dili kamatuoran, and shall be turned into fables. Unya moadto sila sa mga tinumo na lang nga wali ba nga kanang mga nagpakuangkuan na lang ba kanang nagpadani-dani lang, pero ang kamatuoran ay wala abin mo sa kamatuoran. Mabot ang panahon mao ni ang giingon sa Bible, abot ug muto ba mo dili ang tinuod yun. Mabot ang panahon nga din ang 1/3 sa kalibutan mga matay, ang 2/3 sa mga nangalagad sa Ginoo mga matay. Wa ko kabalo kung unsay paagi mga matay, pestilence ba or kinibang rumors of war, basta paggira do na gyud mga matay. Unya ang gingon sa Bible na isulat yun na dito, di nato na malalis basta ang 1/3 kuno ako sa kabahin kay kung tulo na kabahin sa dili iya sa Ginoo mawala na. Gamay ra ang mawala sa dili iya sa Ginoo kay sila may mag-aari sa kalibutan. Mo na ko nasabtan pero kanang mga nangalagad sa Ginoo 2/3. Kung tulo kabahin, duha ang kabahin nga nangalagad sa Ginoo mga wala na sila. Mo bitan ang gitawag og remnant, marimin, nabilin. Mo nang giingon nga mga iya na sa Ginoo. Mo bitan nga manikamot jud ta nga magpabilin ta kay do na man moabot ta kung kagubot. Mo na iyang giingon dinhi si Pablo ngadto kang Timoteo magtukaw daw, but watch thou all these things, endure affliction, do the work of the evangelist, make for proof of the mystery o ministry. Mo nang giingon humuagayod nga din kaning buluhaton ingon nga ministro ka o evangelist, i-proof jud nga din ikaw ministro sa Ginoo. Mo bitan ang wali gyud ko ninyo aron ma-proof jud ninyo nga ako nagawali ug nagadalas puno sa Ginoo kay ako ministro sa Ginoo, nagminister sa iyang mga pulong nga iyang gipadayag gani sa mga katawhan. Ang Ephesians, ingon ni Apostol Pablo sa chapter 2:11 to 14, ingon pa niya, ang amatod pa niya sa Gentiles, wherefore remember that ye being a time past Gentiles in the flesh, kanang iyang gingon na, who are called uncircumcised by that which is called the circumcision in the flesh made by hand. Ingon nga daw kita nga mga Gentiles, inumdumin ninyo nga kita uncircumcised, kanang wa matagi apil sa Ginoo ba, no? Wa tay labot sa Ginoo. Nga matod pa diya sa unod nga kita circumcised sa unod made by hands lang. Matod pa diya sa 12, that at the time ye were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and a stranger from the covenant of promise, having no hope and without God in this world.
Mao ni ang gipahinumdom ni Apostol Pablo ngadto sa taga Ephesus kung ato kuning basahon kay kita sa tinuod lang Gentiles pud ta, no? Kay di man ta Hudiyo. Mao na nga din usap pud kabutang nga din dapat ni mahibaw-an nato nga dili ta mingon nga naa man tay Ginoo, nagpabautismo man ta. So therefore natay paglaom. Mao bitan ang hinumduman ang atong pagka-Gentiles. Nga sa tinuod lang nga din kita matud pa niya dinhi. Wa tay labot sa Commonwealth sa ilahang mga pamaagi. Kita stranger ta sa covenant of promise. Murag dumuluong lang ta ba kanang promise sa Ginoo ngadto sa ilaha. Murag kita dili ta labot ba wa ta gi promise ba kay stranger gud ta di ta taga diha sa mga gitawag og gipromisan sa Ginoo. Mo nang gipahinumdom ni Apostol Pablo sa mga taga Ephesus kay ingon ana ta nga matod pa niya having no hope. Wa gyud tay paglaom mo bitaw nang ningon ko ninyo nga ang ato ang isgutan karon about anang hope, looking for that blessed hope. Kay kanang blessed hope kanang moabot ang adlaw sa dakong Dios ug sa ato ang manluluwas nga si Kristo. Mo na tututukan kung atong tutukan na pangutan-on jud nato na kanusa na mahitabo. Ya kung may tabo manggali nang kinsa man gyud ang makabaton maka-inherit anang paglaom promise nga diin kita magani wa man ta promise wa tay hope atong una karon kay si Kristo naa may mga saad mo na nga diin mo na atong paningkamutan nga maka-apil ta na dili ta ingon nga ni-apil nga ta na maka-apil di ta na nga diin magpadayon ta mo bitaw nang who shall endure to the end shall be saved lang. Kunya kung mawala na kalibutan ang atong kaaway mo nang kamatayon ang iyahag yung tuyo nga ang tao mamatay aron dili makaabot anang gitawag og blessed hope. Aron dili makaabot anang twinkling of an eye nga mailisan imong lawas. Kay kung di na mailisan, kung namatay ka di ka mailisan, maka-inherit ka. Ang buti mo pasabot kung namatay ka na inherit na nimo ng kingdom of God. Nga which is wala pa may time in the kanang adlaw sa Ginoo. Wala buot pasabot sa pulong sa Ginoo nga diin atong hinumduman ni ato papangalagad sa Ginoo. Nga diin kita, wa kita paglaom karon kay napatay time, no? Napatay higayon. Mo nang ayaw ikambyo ng higayon nimo sa Ginoo. Sa tinuod lang gitawag sa Bisaya pag giluran niya ang ato ang kanang gitawag pandemic. Kabang mo sa lurang? Gikuan ba gihilom ba? Gilinaw ba? Kinga naman aron matagan ta og chance. Aron makadut-dut patak unsa pagyoy plano sa Ginoo. Once nga mo nang gingon sugod na pud ang election wa ta kabalo nga diin kay daghan manggoy mga variant unya kabaw ka ang tao daotan nga gikayo mangibog na ni mga butang sa kalibutan labi na nga ang nagdumala nato puro na lang doktor wa ba mo kabalo nga diin ang doktor mo'y nagbuot nato karon kung ila habang i-impose ba nang gitawag og variant bisag makaingon ta wala pero bisag kung naa nagwala naa man tay paglaom diya sa Ginoo mo bitaw na ang Ginoo naghatag og chance kanato ron mo bitaw nang paymusla nato ayaw ikambyo na nga diin ang gusto sa Ginoo nga ikaw mahimong committed diya sa Ginoo nga ang imong kinabuhi gi-commit nimo nga diin dili gyud nimo ikambyo ning pagpangalagad sa Ginoo nga kining adlaw ni nga diin iya ni sa Ginoo nga bilang kita tinawag. Mao kani ang gihatag sa Ginoo natong buluhaton. Mao kani ang adlaw nga sa pag-alagad, pagsimba, pagdaig, pagpasalamat dili na ng mga adlaw sa lain. Mao ning gitawag nga giingon ni Apostol Pablo nga din kinahanglan makonvince na ini nga lahi ni nga bilang kita dunay kahadlok wanang dili ta mga manguban ato mga naglipay-lipay. Kanang lipay-lipay sa gawas pagkaugma na, mawala na, kapuyo na sila, pero was sila kabalo nga di wala nila gimaya ang Ginoo. Nagtuo siguro sila, kumuampo sila nga ang Ginoo, mutabang ng yapon nila. Wala akong gingon sa inyo, ang wala gila sa Ginoo, dili po ilon sa Ginoo. Kunya, ang pagila sa Ginoo, mo nang kanang pag-anhid din mo, bitan ang gitagaan tagus kadlaw, aron atong ilhon ng Ginoo, kung ang tao bagyod nag-ila. Mo nang gingon niya, Sabat, made for man, not man for the Sabbath. Manang ang Sabat gihatag yun na gibuhat yun na para na nato nga diin ato gyud nang kinabuhi kung kita mutuo nga iya ta sa Ginoo. Mao na nga ato ang paglaom. Mao na nga atong tutukan ng paglaom. In Romans chapter 15 verse 4, ingon pa ni Apostol Pablo, for whatsoever things were written aforetime, manang kaniadto were written for our learning, that
through patience and comfort of the Scripture might have hope. Mao na nga din kita nagpadayon pagpaminaw kay kining Scripture manggod uban sa imong pagpasensya o kanang nagwali sa imuha giwalihan ka aron makabaton tag paglaom. Dili ingon nga kay ikaw na bautismuhan na usa na ka kamimbro sa simbahan na kay paglaom. Kinahanglan ang patient og comfort kanang pagdasig ba kay do nagwi prophecy nga moabot yun ang panahon nga din ang mga tao mubiya lagi sa kamatuoran. Bisan ikaw karon kung di ka magbantay, moabot yung panahon kay tudlo man sa Ginoo. Mo bitan ang kanunay ta maghangyo sa Ginoo nga dili ta niya ituklod. Lead me not into temptation kay kung matintal ka daw samara nga ikaw gituklod sa Ginoo. Mo nang niingon ang prayer gitudlo ni Jesus Christ in this manner of prayer sa katapusan, ingnon jud nimo, lead me not into temptation, Lord. Kay kung matintal ka, samara nga gituklod ka sa Ginoo, man ang pangayog yun sa Ginoo kay ngano man kini mga butang sa kalibutan makatintal yun ni. Tanan butang sa kalibutan makaingon ka beautiful. Matahom. Kay mo man gingon sa Ecclesiastes ingon ni Solomon, di ba? He make all things beautiful. He put the word in their heart. Kini kalibutan gibutang man gud sa kasing-kasing sa tao. Kunya matag time, matag panahon, matag buhat nimo kung asa ka moadto makaingon gyud ka beautiful. Pero mo nang giingon niya, but the work of the Lord is gitago gyud na wa gyud na gipabuhat pero dalaygon ang Ginoo nga karon kita gipadayag sa tuha. Ibalo na taw sa bulaton sa Ginoo. Mo nang ningon sa Ecclesiastes chapter 12 ni Solomon ingon pa niya, remember the Creator in the days of your youth before the difficult time to come. Una moabot ang kalisdanan ba? Mo nang giingon inumduman nato ang ato pagkabatanon. Unsay meaning pagkabatanon? Kanang kaya pa nato. Kanang wa patay balatian, kanang wala patay kaluya, wa tay kakapoy. Mo bitaw ng mga lagat sa Ginoo kay ngano sa tinuod lang ang atong life nasa Ginoo. Kay naaman sa Ginoo atong life, naapod sa iya atong kusog. Ug naa sa iya atong kusog, naa gyud atong paglaom diya kaniya. Mo nang atong pangitaw ng kusog nga diin ang Ginoo malipay. Nga rin bisan kitag matiguang ta ang Ginoo kauban ng gihapon nato. Nga diin ang bot pasabot anang tiguang na ta kauban nato ang Ginoo nga diin ang atong kusog ba. Kusgat pata kay do na may time nga diin gihatag ng kusog nato aron higugmaon nato ang Ginoo. Mo nang gingon love the Lord with all your strength. Mo na pangayog strength sa Ginoo aron ikaw makaanhid dinhi sa simbahan. Ayaw pangayog kusog aron makalaroy-laroy ka. Ako tagaay kusog aron dili ko kaanhid diri. Gitagaan ko kusog aron magpadayon pa ko pagwali. Mao gina ang ako ang pagtuog. Mao na ako nasabtan sa pulong sa Ginoo. Mao na gikinahanglan nato ang patient. Kining mga pulong daw nga gisulat atong unang panahon, gisulat kini para sa ato ang pagtulunan. Pinaagi nga din kita magpasensya lang kita. Ngano man day gwat ay kwatang, ngano man day wala tay mga butang sa kalibutan. Tanawa ang Ukraine karon. Asa na mga kwartahan? Asa na mga dato karon? Gusto ba ka nga moabot para sa tuwa? Mo bitaw na kini ato a chance na lang ni nga ang Ginoo tinuod na higugma nato mo nang paimuslan nato ang panahon mo nang gingon niya redeem the time because the days are evil. Para sa ila dawtan ng panahon di na sila kasimba karon wa na sila simba kay nganon nagpadayon ang gira mo nang dalaygon ang Ginoo nga kita aduna patay time mo kita na pangitao na tong kamatuoran uban sa pagpasensya mo nang yung pasensya lang gud mo wa tay kwarta pasensya lang mo nga naarat diri ang importante nga diin kita dili kita biyaan sa Ginoo sa tinuod lang. Muna nga magisgot ta anang about paglaom manggod. Muna si David nagsulti siya sa Psalm chapter 31 verse 24. Matod pa niya, be of good courage, and he shall strengthen your heart. All ye that hope. Munang gingon i-encourage nato niya tong kaugalingon diri nga kanan tanan mga gitawag og naapatay kusog. Ligunon ta sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga naglaom sa Ginoo. Mo na nga pagdasig gyud mo kay ang Ginoo muhatag natong kusog. Mo na nga kumanita dinhi, malipay gani ang Ginoo. Mo na atong kusog, mo na nga lipaya lang ang Ginoo. Pareha na ro kung doon naman ang imbayit nimo. Yawa ka nito man because of God, because committed ka na sa Ginoo. Nalipay ang Ginoo ana. Nahimaya ang Ginoo ana, mo bitaw to ako mangod ang imbayit ako.
Ato nakaingon ko nga din ni Santog sa unang-una na ako gibutang sa Ginoo, kung committed daw ko sa Ginoo, dili gyud ko uban, pero dalago ang Ginoo kay kibaw gyud siya nga di ko kauban. Unang gitawagan gyud ko niya guna kay pauban nun. Kung uban ako mga igsuon manguban sila, pero ako dili gyud ko nako ikambyo kay nga naman labi na apit ng panahon. Kunya kung moabot ang panahon sa kalisdanan, kitsa matong sampiton. Malag natay kwarta kay ang kwarta usay tubag na, pero kung watay kwarta, muna kung watay kwarta mayon tag nakailata sa Ginoo kay nga naman ang Ginoo mao gyud ato ang depensa sa atong kinabuhi. Mao na siya atong paglaom. Mao na sa Proverbs, ingon pa ni King Solomon sa Israel sa Proverbs chapter 14 verse 32, the wicked is driven away in his wickedness, but the righteous hath hope in his death. Muna yung bot pasabot tayo, explicar na po ni Sima. Ang daotan daw ko no, gidala na sa iyang dalan nga ito pag makasasa sa pagkadaotan, kanang mga wicked ko no, gidala-dala na sa mga pagpakasala. But the righteous, kanang righteous, had hope in his death. Ang righteous daw ko no, ang tarong nga tao, aduna na siya ay gitawag og kanang gitawag og hope sa iyang kamatayon. Siguro kung imong basahon ni o tanawa ang date na abay hope, ambot pasabot kanang mga tao nga mamatay ay ba naa na siya paglaom sa Ginoo. Aron kanang giingon sa Ginoo, kung ikaw righteous, dili ka lang musalig nga di mamatay manggod ang tao ba, appointed manggod. Ningon siya naay hope. Dunay hope ba? Ingon ni Solomon, dunay hope. Wabita nang ningon siya sa Ecclesiastes, let us join to the living, because the living there is hope. Ang buhi lang kanang ang buot pasabot nga mo join ta kanang mga lagad nga buhi gayud ba, kung ikaw gayud na convince gyud ka nga lahining adlaw you are alive or you are living, nga nagpresent ka sa imong body as a living sacrifice. Mo na ang mga tao dunay paglaom, kanang hope in his death, nga diin ang tao appointed wants to die, but after this the judgment. Kung ikaw usa ka righteous, ingon niya Solomon, do na kay paglaom, dili ka mo going to death. Mo ni pot pasabot ni Solomon. Kay nga naman ang Ginoo ni ani aron paghatag og life. Mo bitaw nang ningon siya nga diin sa 1 Corinthians, ningon siya Apostol Pablo nga ibungkago na niyang kamatayon. Ang last na tong kaaway ang kamatayon nga din gusto niya nga patyon jud aron dili ta kalahutay kay last days pa man ang kuluwasan. Mabita na sa John chapter 10 verse 10, ningon ni Jesus Christ, the devil is come to kill, to steal, and to destroy, but the Son of God is come to give life. Mo na si Kristo naghatag nag-life, mo na nga ayaw gyud tuo nga din ikaw mamatay lang gihapon. Do na tay paglaom. Tinuod na. Hadi ng tao wants to die. Kaya nga naman, gibuhat yun nagsama sa gitawag og bulak. Ang bulak malaos, gisama sa dahon, ang dahon malaos. Mabitaw na nga kita, gitagaan ta og paglaom sa Ginoo. Kung kita man usa ka righteous, mo nang gingon, but the righteous hath hope in his death. Mabitaw na nga din, niingon si Apostol Pablo ba? Muna explicar na ko sa inyo karon ha. Ang Philippians chapter 1 verse 21, kasagaran mga pastor, Christians, mo nila ang gibarugan. For to me to live is Christ, and to die is gain. Mo na gingon ni Apostol Pablo. Kunya ikaw moingon puga, for to me to live is Christ, and to die is gain. Nganong mang nakaingon si Apostol Pablo ana? Nganong nakasulti man si Apostol Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. Gusto ba ka mahimong Apostol Pablo? Kaya ba nimong sundugon ni Apostol Pablo nga nang pagkamatay matay adlaw ka ng ayday dili? Kabaw mo sa nang ayday dili? Nangayo siya pasaylo kada adlaw. Mo na ibot pasabot sa ayday dili. Mo nang gingon, do you live like Apostle Pablo o Apostle Paul? Gusto ka mabuhi nga sama ka Apostol Pablo? O patyon diyo ka. Nga nung gipatay mo si Apostol Pablo,
tungod sa iyong pagkinabuhi sa Ginoo. Nga way lain trabaho si Apostol Pablo, wali. Unya ikaw karon, nagwali ba ka? Sige ba kagwali? Aron makaingon ka, for to me to live is Christ and to die is gain. Si Apostol Pablo namatay kay gipatay. Ang mga disipulo namatay kay gipatay. Ang mga propeta nangamatay kay gipatay. Ang mga tao atong una nangamatay dili gipatay, nangatulog. Sila Abraham, naunsan sila pagkamatay? Nagkasakit ba sila? Nadaotan ba ang lahang lawas aron namatay? Pangita daw di ang anay nangamatay nga gigamit sa Ginoo nga mga propeta nga diin nangamatay sila tungod sa balatian, tungod sa mga sakit, tungod sa mga kapait diri sa kalibutan. Wala, di ka kakita. Mabitan hinungdan niingon si Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Abi nimo si Peter kung sa iyang gikamatyan, gibaliktad siya, niingon si Peter kay inyo man kumpatyon, ilansang man ko ninyo sa krus, ibalik ko ninyo. Ibaliktad ba? Ang iyong ulo nasa ubos niya, yung til nasa taas, hangtod mamatay siya. Ingon ana ang giingon ni Apostol Pablo kay dili siya takos nga mahimo kung sama ni Kristo nga nagpakamatay. Kadto sila, mo bitaw tong gipili to sila 12 disciples aron magwalis tibok kalibutan. Wala na gipili sa Ginoo karon aron magwalis si kalibutan. Duna na gitawag og kasulatan nga ang tanan na hisulat na. Pero ang iyang giingon, adunay mga gasa, give, mga evangelist, apostol, give po ng propeta, labaw sa tanan ang diri sa inyo nga iyang giingon nga nay gasa is kanang pastors, teachers. Kung ikaw na kay gasa sa pagpanudlo, nang manudlog yung ka, dili ingon nga kay gasa nimo pastor, mangwali na lang ka, mangabi ka dito, magsulti ka. Kung dili magtudlo ka kay sila, nahibaw na sila sa pulong sa Ginoo. Ang usa ka pastor is kanang magwali siya is paglig-on na lang na. Naagi gitawag og gamiton jud ka sa Ginoo sa pamaagi gyud nga ang Ginoo gayon naglumala. O bitaw na kita naggader ta unsay pamaagi ini? Kay ba mo unsay hinungdan nganong nahimutang gathering? Because dunay usa ka tawo nga di gusto makigather, although nawala na siya, pero plano to sa Ginoo magather gyud ta mo na nagtigom ta nga hamtod pagbalik unta sa Ginoo, ma one accord ta diha pagtuo sa Ginoo. Mo bitaw importante nga di kanang gitawag og kanang paglaom nga matod pa niya dinhi nga adunay hope diha ta sa kamatayon, dili lang kay appointed ta once to die. Unya kung katong giingon ni Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain, because he is martyr. Mo nang ang nakita sa Revelation, mga martyr ba katong wala gayod di-deny kang Kristo Jesus. O bitan ang isugutan nato ni kamatayon nga ang tanang tao namatay sa sakit man. Pangitaa daw ninyo ang tao nga wa namatay sa sakit. Halos tanang tao nagkasakit. Nga unta ang Ginoo man naghatag kanato og kinabuhi. Mo nang nagwali siya sa iyang pagwali, gipang-ayo po niyang mga balatian. Mo bitaw na nga kita nangalagad sa Ginoo kung musalig kay ni Solomon, mo na ang ato ang lawas kusgan. Mo nang si Peter ningon, I wish above all si John that thou may prosper, be in health as your soul prosperit. Kung atong kalag daw kuno ni prosper papangalagad sa Ginoo, mo na atong lawas maayo ni, dili ni masakiton, dili ni maluyahon. Although naaman tay mga allergy, okay lang na kay ngano man, mas maayo pa ng allergy kaysa pungkol ka mo adto paglangit. Mo nang giingon sa pulong sa Ginoo, basig dili nato na matandog ng pulong nga giingon, mas maayo pa ang bakol, ang buta nga moadto langit kaysa kumpleto og lawas nga dili ka atog langit. Unsa may gingon sa Ginoo, mo nang sa kabutan nga di kita kinahanglan gayud nga mahibaw ta ining pulong nga kanang gitawag nganong nangamatay man daw lagi ang apostolis. Mo ni akong gingon sa inyo, gusto ba mo mabuhi nga bilang apostolis? Mo nang sa Galatians chapter 2 verse 19 to 20, because abi nimo si Apostol Pablo, mo ni yang giingon sa Galatians chapter 2, 19, nagsugot ta, for I through the law, I'm dead to the law, that I might live unto God. Pinaagi daw sa balaod siya,
namatay. Kanang buot pasabot sa iyang pagwali ba namatay kini spiritual ni nga death o physical death ni kay ngano man nagkinabuhi naman siya spiritual. Dinaagi sa balaod siya patay aron siya mabuhi siya sa Ginoo. Sa 20 verse 20, I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, and who loved me and gave Himself for me. Mao ni ang iyang kinabuhi. Kung gusto gyud ka mahimong sama ni Pablo, sige wali. Sige buata ang tanan, mo na iyang gingon dinhi. Imo bang gilansang ang imong kagalingon uban kang Kristo? Kanang buot pasabot nga si Apostol Pablo namatay tungod sa balaod ba sa sugo. Sa sugo sa pulong sa Ginoo, ingon pa niya, for I through the law, I'm dead to the law. Namatay siya sa balaod. Nya diin kay ang iyang kinabuhi diri sa unod nun, di na niya mahimo kay ang balaod man gud nagisgot, nagsulti man gud siya. Wala diingon siya, gilansang ko ubang kang Kristo, dili na siya ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi niya, na ang iyang gikinabuhi puro pagtuo sa mga pulong nga gisulti diri sa balaod. Nga unsa iyang buhaton? Mo na iyang gibuhat nga nagpalansang siya kang Kristo. Nga dili na niya buhaton tong mga gitawag ug mga unod nun ba. Bitaw nang ningon si Jesus Christ, if any man come after me, let him deny himself. Manang gingon, i-deny na imong kagalingon. Kanang tanang gusto nimo dis kalibutan. Nya pasanon ang cross, kanang cross nga diin si Kristo nagpasan cross aron mamatay. Pasanan ang cross nga diin ikaw aron mamatay ka. Kung sa may mga sugo diya sa Ginoo, kung bugat man na pasana gyud na. Unya mosunod ta kang Kristo. O nang giingon niya, to live yet not I but Christ liveth in me. Kuna sa 2 Timothy chapter 4 verse 7, yung pa ni Apostol Pablo kang Timoteo, nagsulti na siya kang Timoteo, yung siya, I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Muna nga ikaw karon, sa diya nga ikaw kuno mamatay ka, natapos na ba nimo ang pagbugno labot sa pagtuo? Wabito na kung giingon kung ikaw doon ay pagtuo, magkasakit day ka. Wabito na ningon ko sa akong mga kauban ng pastor, magpaampo mo, kay nga naman, aron di mo mamatay, anong di man mo moingon nga ayan ako appointed bitaw ang tao wants to die. Nganong mangayo pa man og tabang sa Ginoo nga magampo pa man nga diin, Lord,